Ang gabi sa tanan. So karon naghimo jud ko og videos about sa ako ang giinom karon nga Dukodami. Kini si Dukodami miabot nako ni siya ni adtong miaging semana. So wala pa ko'y bulan nga nag-inom. Nakita na nako ang iyahang improvement. Dako kayo siya og improvement. Sa wala pa ko nag-inom, mao ni ang resulta sa ako nga tutoy. So, pagsugod na ko ginom, D1, D2, D3, D5, mao na pud ni ang resulta sa ako ang tutoy. O hantod nga naabot og D6, D7, hantod naabot og 15, kini na ang resulta. Ang result niya mao ang mura na siya og napagas dayon nalaya ang katong nagpula-pula. So, mga kaigsuonan ko, sama nako nga dunay mga sakit. Ayaw mo kahadlok, ayaw mo kabalaka. Kaya nga akong sakit, dili hamay-hamay. Nana ko sa stage 4 cancer. Pero sa akong pagpaningkamot uban sa tabang sa Ginoo kay kita usaraman ta nga tao nga gipiyalan sa Ginoo. Lamang kitang mga tao nga gipiyalan sa atong tagsa-tagsa kalawas usahay manggod na tay pag-abusar. Una nga pasalamat pud ko sa Ginoo nga wala ko ni pasagdi. Tinuod ngayon sila nga nung wala nako paoperahi. Wala nako paoperahi mga higala ko tungod kay daghan kong nakita nga nadungog nga nagpaopera sila. Maura man gihapon modagan pila ka tuig. Ako isip inyo higala si Nelia Bitacora miingon jud pasalamati ang Ginoo nga naataan sa kita. Labaw sa tanan, pasalamati ang Ginoo nga miabot nimo si Dukodami. Muna diha karon until now inom pa ko og Dukodami kay sulod man sa tulo ka bulan. Pero naanak ko nakita nga 75% to 80% ang usaban sa ako nga tutoy. So dalaygon ang Ginoo nga miabot ni siya nga Dukodami. Daghan na kay ko mga food supplement nga nahurot. Tingali dili na makuan ang unsa to nga mga food supplement, dili lang ako hinganlan kay ngano. Lisod kaayo makaingon sila nga ako silang gidaot. Pero diri sa Dukodami, diri nako nakita kung unsa ang Dukodami mutabang sa atong lawas. Tan-awon ninyo ako naong. O di ko mag-antipara. Na bago ko sakit ninyo makita wala no. Muna diha nga ang Dukodami dako kaayo katabang nato. Plus muhatag pa siya kahayag sa atong panit. Mauna nga dili kita lisang, dita mahadlok. O, diba? Mahamis imong panit. Salamat kaayo sa Dukodami kami abot sa kong kinabuhi. Salamat kaayo Coach Jake, Coach Dan o si Coach Rains nga maogyoy tagiya sa ato nga produkto. Daghang kayong salamat. Ang Ginoo magapanalangin sa matag usa ka nato. Salamat.